Oh. Guys, patagtanga guys. Ato na sugdan og kumbati ang ulo. Guys, arang tanga doon guys. Dapli na kay kasadang kon guys, oh, narandaan guys. Sige guys. 1 2 3 4. Akit bati na ni. Off na? Ayun, sige, tapi niya naman ang tumo abot ito. Tiusan sa kabel. No, dago eh. Bawiwan mo itinus mo. Bawiwan man dayon si Mayo. Oil ko mo dito. Uy, nasa bilingkuranan dito katong akong gilingkuran. Oh, na ito video na. Oh, tara. Karon na ako sa tuwason ni kadili. Wala na gud istorya gud magana-ana. Oh, ana ra. Oh. Lingkod. Nabi katong lingkuranan ba? Na, kay mangihi ko dito. Ay. Sana pa cheese oil mo mana dayon. Sige, sige. Waapas na dito. Karon na. Karon na mga isir kay ako sa tuwason maglunod siya. Asa na kamay ko na lang midris. Kuha siya ko asa day ka siya na. Nagpakaroon ako bin ako nagpa-cheese oil. Cheese oil lagi gid. Ano day na? Usa istorya na day cheese oil. Oh, sa nagipaukuan. Katubang nainireklamo asawa guruto niya. Yan ang sabi. tisiit. Ay, paglama sa lechon guys. Oh, na, tanaw ta. Usa ka bitsin. Lusot man guys. Kuyawa mari. Kuyawang baysuro. Nagdown og 10% yung client na. Kisa. Ya, pulkom na, pulkom. Hapon niya. Pulkom na doon niya no. Kuyawa gud. Pila 10%? Oh, 10%. Nya pila to yung total contract price niya? Kuan. Konto mga 900. Aw na na binta. Client din ana. Tagaktak na. Nibinta mil. Naamay reopen sa kuan, dapit sa aqua. Sa aqua. Katong sa dapit sa pila. 150. Naamak na 10%. Guys, ato gini kutaw-kutawon pag ayaw guys. Ay, ana gito. Tawar. Ato gini kutaw-kutawon guys. Dagkulkog rin Ay, buwan. Ato gini para mahilis ng asin guys. Para mo lami, no? Oh, lami guys. Ato kutawon gini guys. Dagoy gini niya. Utang sa. Utang sa dito mo. Ay si pachinch yo. Ya, dapat na. Ayo kita. Pwede mo usik kasi na. Dari usah. Dara guys, another cook. Ako sa guys para mahilis ng asin. Kulkog. Dito is well guys, since asin guys. Dahil mahal. Iliwag yung mamay sila katawa. Dara guys. Oh, di lakaw man. Anong ikakalat natin, day? Ato na ipagkuan, ato ipa-subscribe pa. Di akong plano Subscribe, mga guys. sponsor sa kanang mga Punso na. product bitaw. Tinaw aja, tinaw. Ay, ko tubangan ha. Kuan. Oh. Para mapuno ba? Thanks sa sir. Ako na ipa-subscribe nila kasi ako na Ah, dara guys. Ang katapusan kuot guys. yung kuan nito. Guys, dara ko katapusan kuot. Oh, mo Sila dito dong, guys. isang kuot na gud. Huwag asin guys. Akon in. Sige, punin mo na kuot. Lami baka ni guys nga. Bibigyan ka niyang manok. Bitsinan ba to pa? Oy. Inig-video ni mo ma'am kay ana ma. Nakaw dito. Holding hands daw gid. Kadiyo tragon. Nya imo ikat, igawad to. Charot.
Change oil na guys. Ipaso guys. Change oil. Okay guys. Atong isunod ang bit. Uy, gamayang lang nila. Dire yan. Kami dahan tangad sihan. Naginot lang ta guys, dili na bawis tangad. Ato na lang og gamay guys para manimaho gid ang tangad kay og tibuok ra ni butang murag gihapon. Nay kutsilyo. Ya, lukot-lukuto gamay guys. Da. Lubag-lubagog dako. Lubag-lubagog dako. Ay kabadag ko sa koso. Dara guys oh. Klaro kay guys. Pasok lang. Pasok ng tangad guys. Ilong guys. Ilong guys. Gano ka guys? Kasal niya na ni guys, magtuksido kita ipasok bukid ha. Guys, Magtuksido lang kita doon niya. Pagkawin yung magawa niya ni Punig na yung kasalanan ni Puhon nga, musugot na ba? Mamalay na. morning. Jara guys. Lingo-lingo ko sa ayan ko guys. Okay. Nabay CR dito. Ganahan na sila ato dito kaya aron maka-change oil daw sila. Na, utos lo ka mursiko kay igpot ginin niya mo. I'm shoot. Tabla pag nanghingi. Medjara guys ha. Bungol ang naminaw, butang nagtanaw. Okay na. Ato na isod sa tirungan guys. Grabe daghan na kayo nigihaw ni tirungan na guys oh. Sige guys. Dara guys. Bilyar. Ayan. Coba ka mukat ani ko. Ikan Ay send na na sa Di asa ay wait sa. Ate ko. Gairo yan. Ay, si Ayan guys, veterano na guys, kay dugay ni siya dito sa Middle East. Si Panuhog ug Litson. unsa naman. Ato para magiguwang kay nga Litson ano guys. Kapatag 50 anyos. Isa. Na guys. Tanag guys, nauna ko guys. Saka ay. Buak guys. Ay, guys, dalawa na ito. Lambre. Katong lambre ito na huwag tang. Buwag babay, dako sa gayong tuhugan no. Tambo kayo. Buwag yung baba guys, basta dako tuhugan. Tuhugan guys, para yung baboy guys, pero gidesign lang yung manok ron. Buwag yung baba manok guys, oo, langkat guys. Sige guys. Bayungan ko lang ni Luto ron. So, bayo. Bayo. Dapat pinatukar yung paso. Oo. Dapat rotot. Suwar ba naman tangi kuko guys. Batil niya po guys. Bukid. Kuha na guys, kanang dinali abita guys. Kay Gutom na mga piya. ito, dunya guys mo guys. May bisita na mo ron diri niya. Di na mo matiman guys, di na niya nang balik ka rin. Man man ginagod, yung loo din ah. Sabi mo. Nagtanong sa diri. Pila ka oras ni si halo sa ka oras? Kani guys, mga us ka oras ug tunga gi guys sakto og gusto gid mahurot, pwede ra ko sa ka oras. Basta di gusto kanimo mahurot ang lechon. Panyawan. Munay pa kinabuhi guys, ang panyawan. Pero doon ay maayo sa pait, ipadiwa Yan HP. mo niya mo ang kaon sa una tapos tagod-taguro ni ikuan itambal gani kana mo. Isagol mo kada imnon isagol sa red wine or kanang kulapo. Sing no. Mallorca ana. Grabe na kuha pa ubos sa kanang blood pressure o sa kanang imuhang Gitanong sa nini mo dire. ang problema guys kay ito. Asa to lambre. Induta ka dire ni kagabi ina no kay sus klaro kay palibot. Lambre guys. Daghan mo gutong. Pangtan as upaw. Awix. Dagbag. Awix. Akala, pwede na niya. Tutungkon. Yung Chen. Chen. Dagluto taga syudad bitaw ni sila, no?
Kaya ini sila mga on guys, kay fresh food guys. Yeah. Pau, asa alambre ni mo, Pau? Pangre ko. Ito kalambre Pau. Nagkakaapaniran san. Ayan eh. Linaw to iyahang anak. Bapadlong yung bata, imong anak ko. Pag mo graduate kayo na uno siya, ang atong anak ko. Uy, gahin naman siya kayo. Bawag din ako po. Ako anak. Ang akong anak. Tabliya. Ay, si tabliya. Luto na. Yay. Painit pa dahil tani ron. Maring. Maring ko, makuhan ka. Kuwang di ko sa. Nomor tabliya mo rin. Bakayod. Thank you, Maring. Wala pa yan. Sino pa yan nga, ana? Nya nay, di ko mukaon sa nay. Alis ko minom na. Yay, pagutok, tabliya. Ang tabliyang pagutok. Pagutok ng pagutok. Ma'am, tayo bisita din kuan oy Amerikana. Di am nagikan oy USA. Made from Hawaii. Gusto mas guti ay napagunto. Kaya daghang sakita na na. Ang ako to ning kumari day. Ayun na Maring, pilis lami vlog siya ha nga bantay tabliya, yun Maring. kandam. Lami na siya. Apilay. Oo. Mari okay ba ang tabliya mari? Mas sticky na Ay siya. mo dito ka may sila karong to. Gamay mo Mga itong talinyo. sagol. Lami. Asam to siya. Dito ka may film to karong. Ano pa daw? Pau, imong. Yeah. Kuan Pau, alambre Pau. Init kayo na miyo. Nakay paan niya, Maring? Oh na. Yata ka Dali rin. gutom na. Patay. Ay pareho hatang niya bipan. Atong tabang. Oh na Pau, init. ito alambre mo Pau. Tabangin pa na. Oh pan. Paan mo na? Flyer mo Pau, flyer. Adre, atsu por dighan na yun. Pangaon mo, Maring. Pan. Papayo sa kapan dito. Iyo. Oh na gyud na ang tabliya. Papayo sa Tagat. sige pan. Init kayo. Ready ka init ma'am. Ay pan. Tara kay. Higtal sa namong manok guys. Kay tingog dagan ni kabatsyag kayo. Tanawan nyo guys. Giyon sa pahikot manok para di kalupad ba. Ikaso. Pataway kaso. Ang Maring, sanglas. napa ka diha, Maring. Gaya kita, Maring. Nangilog man niya akong tambok, Maring. Sige, okay na. Init man. So. Bitay mo yung pako to. Bitay yung pako. Init na ba kayong tabliya doon? Yung, Ano lang na? Lagpot ang dugay tuyo. Ah, uka. Dugay, may lang nanihilaw pa. Kaluto na mo. Problema ka kay. Mulag yan. Naya ko muling upaw na. Dre, naay. Okay. Oo, naging una vlog-vlog din mo. Tumabayo Sir, ng di mo gamon na na. mga anday mo. Kaon-kaon na tagilay. Galing di ba yung view? Sa ako ko pagkita dito sa dito sa dito. Kasi ka sa bakit ba ta? Bukid sa kontrato eh. Bakit ang studio mo? Ma'am, na-prank? Dahil ka, ma'am? Gang! Gang! Di ka na inom ano, Gang? Ikaw lang gid gang. Ug di ka mo inom gang. Di ka na inom. Ang kamambanay sa gikolor niya, ano sa iya ba? Green. Paper day. Paper! Paper, Wala na yun. Dili, ambot ka na ba? Dugay mo sa gulo. Ha? Dali na Ma'am Jean. Dali. Aw, atay mura magkanang Padayon na gyud ang pamayron. tag na. Yes. Tara, ako na. Alam. Maas gida. Hindi kita kayan. Ayaw, antos lansang eh. Kuan. Oh. Kuha kang manok na asuhan. Kapila na na guys. Guys. Yan si aragyan ko bandit. Balik ko
Kaluoy sa liog sa manok, oy. Hello guys. Lami kay litson guys. Mo na nagtimpla guys oh. Sweeto ni sa timpla sa mga litson manok. Sa mo kanding guys. O sa mo tagkanding guys. Sa review to guys, sa review. Sa review guys, sa 200 sa guys kanding ha. Ato po na kayo. Dai. Oh. Alam beri pa way. Ilan na yung time? 16. Kasi pag ganun. Thank you guys.